Maing buntang niyo diha mga guys og mga kapobre. Mahawtan niyo mga kapobre kay nakautang ni kining baboy nga inutang nga bukog-bukog ba niya. Lami man kayo mo. Amo ni akong gi-share ninyo nga. Oh, mo ni siya. Bukog na siya. Pero nay gamay nga unod matili. Mga unta ninyo guys eh. Napatay trabaho ron. Lami ada yang inutang nga. Ini kay kaunon ba? Oh. Alam mo katinga kay nang hunaw ko gahapon. No? Lami yun guys ang mga inutang nga pagkaon. Oh, kurot din eh. Ini masukkan sa kutro kay lami manggapon. So katagkanon guys kay nya may sabaw. Magkuha sa sabaw. Sabaw rin guys. Ay, siya. Busog gani ko. Nah, natin sabaw rin guys. Bahog ba? Suduhan lang kahiwa nabilin. Kung sabaw dito. Nah. Kaon na to balik guys kay gut lami yung kain ng inutang eh. Ita. Ano yun? Nipag sa kaubaboy guys ba? Lami yung kaya basta makautang. Kini guys, bukog. Pwede na nato ni dapwa o lasuan tong kadyot ayon balik na pag sabaw. Nya, wana. Oh, dapat. Mga bukog mo guys. Asa may utang gani? Junjun. Shout out deh dia utang ani yang Junjun kuno na. Muslingan sa babaw. Salamat kayo. What mo deh kana sa bayaran na. Kita balik ko maligay ko dito sa baboy. Mahimo pala guys. Ano kasi nahibaw diha og unsa ni paglatang bukog, i-share ni palihog niyo dire. Comment ko diha kay sayang kay bukog ba niya. Inutang pag namo niya.
Di mapil og kaon ba gahi. May nasa mo sa bawol na namo kay para makatipid-tipid sa min. Tusim ko tataba. Kumaan sa baboy. Ano sige ta pangutang eh. Ano utang eh. Di ba? Ako tataba mo. Palit ang tataba. Kasi ayun mo sige baboy kay maka-high blood na. Hinuan mo akong ibu. Yung uban ma-high blood ko sudan. Ano nako ko sudan ma-high blood ko. Ang gagmay guys nga bubuk ko pwede na ilabay na may daghang iring dire. Ang dag ko sayang kayo kung iwalay. Ibaw na ka sa buwan. Taba ko dito. Sayang ram ni siya kay sali pa ni sa buwan. Imo ning labwa. Nasuan og tubig. Lagi hugas ba? Tubig init dayon sa luto balik. Ya, kaya kamunggay lami ano siya. Kapilang round na guys nga sa pa ko magsugod og vlog. Kaduha to gani ha. Karon napunta na to ka tulo. So sabaw. Shout out guys tanang magtan-awan sa kuang vlog dia mga guys ug mga kapobre. Ang wa pa ka subscribe ha, palihog ko diak subscribe para ma-improve niya ko ang vlog ko ang channel. Og kani ako mabalay pod ma-improve ba. Payag man ya. Mo nang init kay diri guys kay ang atop diri matindog ka sa mong payag. Taga diri ra nga us kadangaw ra gintang atop na. Nang init kayo. Sayang itong kuan guys, sa mo ang trabuhan ba nagilabay nga installation foam akong gipangayo. Dili man pangayo, akong pangayoon nga. Di man ihatag og git pass. Nya kato siya, ilabay ra sa basurahan. Ako din lang kapuso lagi pati git pass pa nya. Labay ra di ay, labay lang sa basurahan. Oto nang pagkabuntag, wala rin ako mabting, basuriro dito ng truck. Sayang nga gin mga pobre. Mission basag. Dalhon na to largo na. Way gitas. Wala rin ako mabting pagkabuntag. Sayang nga. Asan to? Kuan, istresyon po, may ngani ba? Gilukot. Ang uban gising, ang uban di. Dami mapili ato gud. Mo Panginoon di masugot kay pagitpasan. Nya. Labay ra dai basurahan. Ano lang? Sa mahimo wala ma pagbuot. Iyoram ta na baho.
Sayang ko eh. Nahatag patuloy silang mga trabahante na ang napuslan pa nga butang niya para labay. Kasi may buta man dyan. Nga, kung di ako, nga. Kauban na mo nga. May nagdaos ko. Kung labay na siya, imo naman nag-fiction kung kasi ko dako. So mao na yan guys ha. Mga kakapobre. Inantaman ako ang vlog kay nabusog itam ko. Salamat sa inyong pagtanaw diya. Huwag kalimot yung pag-subscribe. Kay among ato ko. Muna ingon ang sarakadanga ang gintang anaw. Manang ari ka diri sa among kuan balay. Among payag oh. Durte gitang inita. Hey, doon ramang sino. So, alin ang taman. Babay yung tanan o maing adlaw, maing Domingo. God bless.